Hirap. Ay, kato lang locator. Pilip. Sana lupas lang. Ini, sige ang likod. Hirap. Doha. Sige ang doha. Good. It's good. Ay, sa kanang lock daw sa taas. Isa lang. Ay lang, live tayo. Kita ba yun? That's good na, that's good. Dawan naman eh, wearing it. Ang tama ang likod kung may alasar din siya. Nandun siya ba eh? Makita mo na nimo kahit sa tubangan dito. Duha ang link. Test. Okay kayo. Hindi na naka-unlock to. Sa duha. Sound. Remote lang ang tingin.